Dara mo kay laga. Pakayon mo kay nga mo. Ay, salbahe. Tapos ba mo? Ka? Grabe singot mo. Tubig ba? Ganahan mo tubig. Hurra! Yo, what's up mga kaon? Karon for today's video, nagbuhat na meron kitang. Ang laim ka nagtinanaw yung migo. Ah, gusto kay mo kaon og isa isda nya di ka ba mo butang sa kitang. Oh, abot ako tudlo na po. Ayaw, mag-isa ka na. Kay! Sulit na yun ka. Ulit ay ay. Sulit na yun ka. Ay, labot lagi. Kana mo na kung ganahan ko pas pas pa, faster. Ang kato. Hello mga ka-inspirasyon! Nagsakay-sakay mi sa buti. Kay magtatag mi og kita kay para makakita og suot-an. Basta ako na lang team ba para ni sa magkuha mga inspirasyon. Mga ka-inspirasyon, nagkuya na kita. Gubat na gubat na gigig. Gigig. Ay, ay, ay! Hello ka-inspirasyon! Inspirasyon. Ala! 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 Alaga! Alaga! O mga ka-inspirasyon, ato na yung balikon. Yo pa ni gitukob. Basta na o. Mga kam, sugor tag tibos tong kitang kung na ba ni kuha. Ako ya, gibulot dito ka. Ikaduha, Bugsik again. bugsik. Sa labi ni tusok na karon. Hala. Pamina pa, murag taas-taas gini kay gahi man. Nararamdaman ko na ay. Eh, ari, ari, Ay ay, Sina. ay ay, nararamdaman ko na sa tanay. Unsa ni init? Di sira yun. Bugsay ba? Ay ay! Ay ay! Ay ay! Ay ay! Ala! Bul! Ano po? Ala! Di gibubutlog. Ay ay! Di gimabutlog! Butlog. Sa kadagan! Sa kadagan! Tumoy-tumoy na napaktan. Ay, wag. Oh, mga kaon ha? Bula gyapon! Sige, ta pasawang bulaan ay. Madugal lang eh. Pareha tag naon ng bula. Ah, sabuang tagali oh. Gira gira. Oy, mga kaon. Usar kay kabuok. Bye. Buta sa kuan na eh. Usa na gyap. Ano to? Oh, mga kaon. Manatag tiba, usar kay kabuk bula. O di sa mo kay ato sabi. Naa. Pas mo, kuwatay pa ni Udto. Taktak Maora niyo. Ugma kay bisag ugma duga na. Oh. Kagaw. Luto na ta sa atong kuha sa kabok. Mantika. Ato sa Ibidul. Lah, kano sa kabok yung mantika. Sa kalapad. Abi kita ka nagsalig ka. Buta na naman tikakin. Taganan nyo Naunsa na mo na? O mga gaw, Sa sa kabok sa kalapad mantika oy. Ako rang kung usam kaunan eh. Unsa? Di ko nilang gaon. Ano na di mo mga aon? Ako naglimpyo na kamoy mga aon. Ikay na egos na po. Ang tabangan na naglimpyo sa kabo. Saka na, nagsili-sili na. Nagsili na sa katambo ko. Agay ako na po din. Naunsa man ka? Anda pag ganun. Wap! Ay, Ako na lagi. Panglingkod lang mo ba? Ako rin trabaho ano. Mga doon, wala? Luto na? Ang last bali. Yan, buka sa takanon. Sa takanon. Saan luto? Ay! Paano mo nga irina mo? Grabe. Pati yung nagani, wala. Pati pati Grabe si Parjos. Gagawin niya po. Panghatag ko na mo. Ala. Hindi nagsuko nga. Atong kukabot. Mura na yung mga taban nga puspusan mo mukiat ng kaon. Tubaan. Grabe naman yun nga. Ala. oh. Kita ko. Sus, ah, nagtu. Lami agaw. Ala, atsos ba mo? Luka? Pwede singot mo. Ops, ops, ops. Ops, ops. Hurra! Mga animal mo dagko.